punto iso. Kini ikaduha nga punto diri makita sa Filipos chapter 3 verse 13. Ingon diri, dili ko ikonsiderar nga ako nga naangkon kini. Apan usa lang akong gibuhat, gikalimtan ko ang mga butang nga nasa luyo o nagapadayon ako sa pag-abot sa mga butang nga nasa tubangan. Ang ikaduha nga punto ison kini forgetting past mistakes, kani pagkalimot sa miagi nato kasayo. We are capable of going forward, leaving behind the past, and embracing of life and spiritual growth. Kining atong nagpasabot na kinahanglan natong labiyaan ang mga sayop sa atong mga nangagison o kinahanglan ta nga mupadayon o muuswag ang atong espirituhanong kinabuhi. Amen. It doesn't mean na dili nato mahinumduman ang mga sayop igsoon. But we don't need to dwell on them to allow to control our present and future. Dili nato kinahanglan nga balik-balikon sa pagunang-una ang atong mga sayop kay dili makahimo sa pagkontrol sa umabot o sa karon. Amen. Ison, kini pagkalimot sa nangagi. Dili sayon nga proseso. Usahay adunay mga panahon nga mubalik ka sa manangagi. Mubalik ka atong hunahuna sa mga sayop, mga pagpakya sa itong kinabuhi. But the important thing to remember is that you have the power to choose how it affects you. Imong hinumduman igsoon nga aduna kay gahom sa pagpili kung giunsa kini nga makapikto kanimo. Amen. Kining pagpadayon kita sa atong paghunahuna sa atong mga sayop igsoon. Mahimo kini nga makabanda kanato sa atong pagkabot sa atong katuyuan. Mao ni hinungdan nga mawat ang tagpaglaom, mawat ang tagpagdasig. Amen. Kinahanglan natin igsoon na mag-focus sa mga butang nga nasa tubangan. Kaya naman, kikini makasinati ta, makabatuntag mas maayong nga relasyon diha sa Dios. Amen. Sama sa imong kining pag-ampo, sama sa imong kining kanang pagpamalandong, pagtuon sa imong Biblia igsoon o kining tanan kini pagservisyo nimo sa mga kamukan nimo o sa imong sa datina diha sa Dios kini makapalig-on sa atong relasyon diha sa Dios. Kinahanglan ison nga mag-focus ka sa mga butang nga nasa tubangan. Ikaduha ison tungod kay makasinati kag mas klaro nga panan-awon. We can better see our purpose in life and God's plans for us. Mas makita nato kini ang atong katuyuan sa kinabuhi o ang plano sa Dios alam ka nato. Amen. Ikatuloy so kini kinahanglan ta nga mag-focus sa mga butang nga nasa tubangan tungod kay kita makabatuntag kanang magdako nga kalinaw. Kanang kalinaw sa atong kasing-kasing o kalinaw sa atong hunahuna. Amen. Kining ikaupat iso kinahanglan ka nga mag-focus sa mga butang nga nasa tubangan. It's because makasinati ka kanang mas maayo nga nag-alagad. Kung masabot kini mas maayo ta nga nag-alagad sa Dios o sa uban. Kung masabot iso nga nag-alagad ka sa Dios sa uban iso no. Although the different both type of service are connected, bisan pa kining ang pagserbisyo nato sa Dios maghimo kini kanato nga mas andam ug maayo ka nga moserbisyo diha sa uban. Ilabi na sa atong Dios. Amen. Ison, kini at samtang nga nagserbisyo ka diha sa uban, ison, na nahimot nga mas mahibalaan nato ang gugma diha sa Dios. Makasinati ta sa iyang presensya. Amen. Sama sa usa ka atleta ison. Sama sa usa ka atleta nga nag-focus siya sa pagbansay aron nga mahimo siya na maayo nga performance. Sama sa atong gibuhat kini pag-focus sa mga butang nga nasa tubangan son nahimo kini nga makapalig-on sa atong espirituhanong kinabuhi. Amen. Amen.